God is the master of time, ingon pang kanta kaganiha. Ingon ang Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning, that speaks about time. God created the heavens and the earth. So sa sinugdanan, gihimo sa Dios ang tanang butang. And talking about time, sa diyang wapagihimo sa Ginoo ang time, ang past, ang present o ang future, naa siya naglungtad sa eternity. Ang eternity wala siya past, wala siya future. Di na to totally ma-explain pero tanan nahitabo na witness sa present situation. Sa diyang gihimo sa Dios ang past, present, future, mo niyang time, ni step in siya sa time. So he is outside sa time, he is inside sa time. Dili lang siya creator sa time, siya ang master sa oras. Siya ang master sa panahon. Sa atong secular world, natay gitawag og mga master's degree. Mueskwela kag pila ka years, additional kag sacrifice, additional kag skwela, magdugang kag pila ka tuig para makuha nimo ang master's degree. Nay Master of Science degree, Master of Arts degree, Master of Business Administration. Pero ang Dios natuwa siya ni eskwela, isa ka institution para pag-earn siyang masteral degree. Part sa iyang nature ang pagka-omnipotent, all-powerful. Kebalo siya sa tanang butang, therefore master siya sa tanang butang, master siya sa time. Pagkatao ni mus kalibutan, nana siya giset nga duration sa imong life. Nana siya giset nga inani lang ang imong edad dinhi sa yuta. 50, ang uban gitaganog 60 years, ang uban gitaganog 80 years, uban na to din iba, sige tagaan mo 130 years sa yuta. Sugot mo, anak. Well, kung mo ni will sa Dios, nga nung dili. Hinumdumi, bisan pag maglubog kas imong katre, mabot pagi ka ng tuiga, napagin siya yung purpose ni mo. Nagani purpose ang Dios bisan kang Lazaro nga giputos nagpanapton kay patay na. How much more kung napatay gininhawa. Now, sa dula nga marathon, kanang athletes, before na sila mudagan silang racetrack, prior pa sa lumba, nakaset na na ang mga stations dito. Along the way silang pagdagan, mabot sila sa station 1. Station 1 ay mga personnel dito in charge, yung may muhatag nilang tubig, namu-check nila kung okay pa ba ilang heartbeat. Silang dagan, station 2 na napoy another dito ng mga personnel, mu-check sa ilang kinambal silang pagkaon, nabay makuyapan. Station 3, station 4, hantun makaabot sila sa finishing line. Kinahanglan ang mga stations para mu-support, mu-check, mu-tabang sa mga runner nga makaabot sila sa finishing line. The same is true sa atong life, ma-Christian tagdili, ang kinabuhi sa yuta gi-compare ni usa ka lumba. Wala patagi pagkatao sa kalibutan, gi-arrange na sa Ginoo ang mga stations sa atong life. Pag-edad mo 20, pag-edad mo 30, 40, 50, pila na ka stations ang imong giagian. Naka-line up na na, once na ka sa racetrack sa atong Ginoo, along the way, di kanya pasagdan. Sa pagsaka sa imong edad, na yung mga stations nga igandam niya, na yung mga tao nga maabot sa imong life, design sila nga mutabang nimo. Na yung mga opportunities, open door nga iabli niya at the age of 30, maybe 35, nga i-open niya para nimo. Age of 40, 45, nasa yung mga promotion nga gi-prepare sa imong life, tanan gid na nakaset na na para mahuman nimo ang lumba successfully and victoriously. Question lang. Kay kung wala ka sa racetrack sa Ginoo, wa gid kay makit-an nga mga stations didto. So pangutan ay mong kagulingon, naa ba ko sa racetrack sa Ginoo? Kay problema usahay maghimo tag atong kagulingong racetrack. Si tagdagan dito, asa man Lord imong provision, asa man imong promises, asa imong protection, asa imong comfort. And then i-claim din nato ang saad niya, then moingon ta Lord murag dili ni effective sa kong life. You know what? Sukad wa nagkulang ang Dios sa imong kinabuhi.
Usahay lang ang problema, ikaw ang wala sa saktong dapit.